The Daughters of St. Paul, in collaboration with the Archdiocese of Palo, present to you Sunday Gospel Reflections. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. John. Glory to you, O Lord. Jesus went across the Sea of Galilee. A large crowd followed him because they saw the signs he was performing on the sick. Jesus went up on the mountain, and there he sat down with his disciples. The Jewish feast of Passover was near. When Jesus raised his eyes and saw that a large crowd was coming to him, he said to Philip, "Where can we buy enough food for them to eat?" He said this to test him, because he himself knew what he was going to do. Philip answered, 200 days' wages worth of food would not be enough for each of them to have a little. One of the disciples, Andrew, the brother of Simon Peter, said to him, "There is a boy here who has 5 barley loaves and 2 fish. But what good are these for so many?" Jesus said, "Have the people recline." Now there was a great deal of grass in that place, so the men reclined, about 5,000 in number. Then Jesus took the loaves, gave thanks, and distributed them to those who were reclining, and also as much of the fish as they wanted. When they had their fill, he said to his disciples, "Gather the fragments left over, so that nothing will be wasted." So they collected them, and filled 12 wicker baskets with fragments from the 5 barley loaves that had been more than they could eat. When the people saw the sign he had done, they said, "This is truly the prophet, the one who is to come into the world." Since Jesus knew that they were going to come and carry him off to make him king, he withdrew again to the mountain alone. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. My dear brothers and sisters, we are now on the 17th Sunday of the Ordinary Time, and at the same time also we celebrate the so-called Field Mission Sunday. The Field Mission Sunday has been part of the project of the Catholic Bishops' Conference for the support of the Missionary Society of the Philippines, which actually the arm of the CBCP insofar as evangelization is concerned. And today also, we heard from the Gospel of St. John about the episode of the multiplication of 5 loaves and 2 fish. That there was this boy who had 5 barley loaves and 2 fish, and Jesus did some kind of miracle, and there were almost 5,000 who were able to eat, and there must have been more. But what is important here to emphasize is not on the capability of Jesus to perform miracles. He can do it. But what is important here to note is that the boy was able to share something. A boy who has 5 barley loaves and 2 fish. Perhaps it could have been enough for him and for his parents, perhaps. But why is it that because of the generosity on that lad, here the 5 loaves and 2 fish were able to feed the 5,000 people at that? We know that on this year of the 500 year or 5th centenary of our Christianization, the challenge for us is that we have been
graciously gifted. All of us, we have been graciously gifted, and therefore, we need also to give, to share. This is the challenge that awaits us in this 5th centenary. We celebrate this gift that we have received 500 years ago, the gift from the Spaniards, from the Spanish missionaries. We have received the gift of faith, and therefore, it's now our turn. The Holy Father, Pope Francis, has been exhorting us time and again, and also the recent popes, Pope St. John Paul II, Pope St. Paul VI, and Pope Benedict. They have exhorted us, the Filipino people, to be the vanguards of evangelization here in this part of the globe. And that challenge is consistent with the challenge of Jesus. The challenge to go, baptize, and share the good news. They, the apostles, have shared the good news to us. They have received it from Jesus. They have shared it to us. And the apostles, the missionaries, have done their task. We need to do our task. My dear friends, how do we do this? You might say, well, it's a difficult thing to do at this point in time. We're still on COVID, and we don't know when will this end. No one knows except God. But it does not hamper us. It does not stop us to be evangelizers. Because evangelization does not mean that we have to move around, that we have to go from one island to the other, from one country to the other. Yes, it can be done. But take note, you and I, we have only limited space, limited time. We can do something as well. We can start from our friends. We can start with our families. We can start sharing this food of eternal life. We might not have the whole of these 5 barley loaves or 2 fish. We might not have all the degrees, but we know that faith has been given to us. We can share the faith, not the faith that is in the head, but the faith that is cascading in our actions. What do I mean? I mean that our lips, when we say one word, it should be consistent with an action. It should be consistent with what we are doing. If we say, I believe in God, the Father Almighty, then that should really be seen in our actions. If you say, I love God with all my body, with all my soul, with all my spirit, then that should be seen in what you're doing, especially moving to the poor. And all the other things that could be done, from the family to our communities, to our peers, to the parish. There is a structure already here. And most of all, let us not forget that when we say giving here, it's not just giving of words, assurance, a prayer, but also even with the little thing that we have. In this time of the Field Mission Sunday, our brothers, the MSP, the Missionary Society of the Philippines, they need some financial support. So I guess it's a moment also for us to take something from our pockets and share it to them. Share to other people, the poor around us. Share to these people who are in need. And doing so, we know that we become real evangelizers, real witnesses of Christ. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. The Almighty God bless you all, the Father,
and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord God, thank you for feeding us and for making your presence alive and comforting. Grant us the grace to become real evangelizers with generous commitment of solidarity toward the poor, the weak, the least ones, and the defenseless. Amen. Prayer of St. Ambrose. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, I approach your banquet table in fear and trembling, for I am a sinner, and dare not rely on my own worth, but only on your goodness and mercy. I am defiled by many sins in body and soul, and by my unguarded thoughts and words. Gracious God of majesty and awe, I seek your protection. I look for your healing. Poor troubled sinner that I am, I appeal to you, the fountain of all mercies. I cannot bear your judgment, but I trust in your salvation. Lord, I show my wounds to you and uncover my shame before you. I know my sins are many and great, and they fill me with fear, but I hope in your mercies, for they cannot be numbered. Lord Jesus Christ, eternal King, God and man, crucified for mankind, look upon me with mercy and hear my prayer, for I trust in you. Have mercy on me, full of sorrow and sin, for the depth of your compassion never ends. Praise to you, saving sacrifice, offered on the wood of the cross for me and for all mankind. Praise to the noble and precious blood flowing from the wounds of my crucified Lord, Jesus Christ, and washing away the sins of the whole world. Remember, Lord, your creature, whom you have redeemed with your blood. I repent my sins, and I long to put right what I have done. Merciful Father, take away all my offenses and sins. Purify me in body and soul, and make me worthy to taste the Holy of Holies. May your body and blood, which I intend to receive, although I am unworthy, be for me the remission of my sins, the washing away of my guilt, the end of my evil thoughts, and the rebirth of my better instincts. May it incite me to do the works pleasing to you, and profitable to my health in body and soul, and be a firm defense against the wiles of my enemies. Amen. In the name of the Sometime after this, Jesus crossed to the far shore of the Sea of Galilee, that is the Sea of Tiberias. And a great crowd of people followed him, because they saw the signs he had performed by healing those who were ill. Then Jesus went up on the mountainside and sat down with his disciples. The Jewish Passover festival was near. When Jesus looked up and saw a great crowd coming towards him, he said to Philip, "Where shall we buy bread for these people to eat?" He asked this only to test him, for he already had in mind what he was going to do. Philip answered him, "It would take more than half a year's wages to buy enough bread for each one to have a bite." Another of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, spoke up, "Here is a boy with 5 small barley loaves and 2 small fish. But how far will they go among so many?" Jesus said, "Make the people sit down." There was plenty of grass in that place, and they sat down. About 5,000 men were there. Jesus then took the loaves, gave thanks, and distributed to those who were seated as much as they wanted. He did the same with the fish. When they had all had enough to eat, he said to his disciples, "Gather the pieces that are left over, let nothing be wasted."
So they gathered them and filled 12 baskets with the pieces of the 5 barley loaves left over by those who had eaten. After the people saw the sign Jesus performed, they began to say, "Surely this is the prophet who is to come into the world." Jesus, knowing that they intended to come and make him king by force, withdrew again to a mountain by himself. What's so powerful about our faith is the deep and faith-filled awareness we have of God's goodness, that God is infinitely good, and that anything He gives must be for our good and for the good of the whole human family. Kitang tanan moingon sa ngalan Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo nining Dominggoha, nasulod na kita karon sa ika-17 nga Domingo sulod sa ordinaryo nga panahon. O karong Dominggoha gipahinumduman kita sa atong ebanghelyo nga makakaplag lamang kita sa tinud-anay nga kahulugan sa kinabuhi kung ang atong kinabuhi atong ipaambit ngadto sa atong isig katawo. Sumala pa sa kanta, walang sinuman ang nabubuhay sa sarili lamang. Our life is meant to be shared to others. O garon maandam kita sa pagsaulog dining atong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala.
Singaman Kaloy kami, Ginoo kaloy kami. Gloria in excelsis Deo. Dahil sa iyo Samahan makadadahong satanan Isimba ko Nagadahi sa imong himaya Maya sa Diyos dito sa Samahan noong pero sa Diyos sa kalibutan kaluy kami kamukulito sa tusahaman dawata nga mong pangamuyo Maya sa Diyos dito sa Bangsa Espiritu Santo Maya sa Diyos dito sa langit Mag-ampo kita. O Diyos, among amahan o tigpanalipod, kung wala ikaw, walay maligon, walay santos. Tultuli kami nga na sa kinabuhing tunhay, pinagi sa pagtabang kanamo sa ustong paggamit sa mga maayong butang ni ining kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buyog haruban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa laing higayon, may tao nga gikan sa Baal sa Lisa nga nagdalag kauhaan kabuok pan nga hinimo sa sibada nga unang abot. Nagdala usab siya bag-ong inani nga sibada aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo miingon kang gihasi. Ihatag kini sa mga tawo aron kanon nila. Apan ang iyang sulugoon miingon, dili kini paigo sa usa ka gatos katawo. Busang miingon si Eliseo pag-usab,
Ihatag kini sa mga tao aron kanon nila kay nag-ingon ang Ginoo nga dili kini mahurot nila. Busa gidulot kini sa sulugon ngadto sa mga tawo, nangaon sila ug may nasalin sumala sa giingon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang atong tubag. Ang kamot sa Ginoo maoy nagpakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Atong usbon. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. O padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian o pasuginla sila sa imong gahom. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang mata sa tanan nagatan-aw nga malaumon kanimo o giatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibuklad mo ang imong kamot o gitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi o balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsoon, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo, mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga gitawag sa Dios. Pagmapaubsanon kamo, pagmaaghok ug pagmapailubon kanunay. Ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron mutunhay ang inyong panagiusa nga hinatag sa espiritu. Pinaagi sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas ug usa ka espiritu, ingon may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tawo, nga mao ang labaw sa tanan ug naguhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa atong ebanghelyo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang dagan kaayo mga tao, kay nakita Manila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod dito uban sa iyang matinud-an. Niadtong higayuna, duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa libot niya ug sa pagkakita niya sa dagang mga tao nga nagpang-ingon kaniya, mingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang ni ining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mopalit kitag pan nga balig duha ka gatos ka dinaryo, dili paigo nga ipakaon ni ining mga tawhana. Usa sa iyang matinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, mingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda, apan mag-unsa man kini alang ni ining tanang tawo. Si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tawo, may daghang balili niadtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tawo nga may gidaganon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tawo. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, mingon siya sa iyang matinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan ug ang salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tawo nakapapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tawo sa milagro nga nabuhat ni Jesus, mingon sila, sa walay duwa-duwa siya gayud ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya ug kwaon siya aron pugson nga may imong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kanatong tanan. Can we greet each other good morning? In inyong tapad, good morning. Ambot lang kung pariha bata og kasinatian. Pero kalagmitan, kung naay okasyon sa atong panimalay, birthday ba o festa ba o naay kaon-kaon sa panimalay, ang una bayang magutman maubaya ang tagbalay? Nganuman kay ang tagbalay maugyoy maghuna-una, siglantaw kung naabapay pagkaon, kung nakakaon ba ang tanan, i-accommodate gyud ang tanang tawo nga lantahon gyud nga makakaon gyud sila. Nya makaingon pa ka sa katapusan nga wala ning tawo, matay gigutom man di ay ko. O dito pa ka makungutkot atong humba, katong naay mga kanon nga katubang dili na init, usa pa ka mukaon. Usa ni sa mga nindot nga kinaiya nato nga mga Pilipino, our expression of generosity pagkamanggihatagon pinaagi sa pagkaon. Dili ta buot nga naay magutman nga mga bisita, dili ta buot nga naay tawo nga magutman kung manha sa atong panimalay, dili ba? Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, ang atong ebanghelyo karon nga gibasa sa ebanghelyo ni San Juan is actually the
gospel about the multiplication of bread and fish. Mo ni siya'y title sa maong ebanghelyo. Nadungog nato sa tong ebanghelyo karon nga naa si Jesus og ang mga baga nga mga katawhan nagsunod-sunod sa atong Ginoong Hesukristo. O gali sa paglantaw sa atong Ginoong Hesukristo, mingon siya, unsa may atong ipakaon, no? Kay nakita niya daghan ang mga tawo. Muna nga si Felipe o sa siya matinunan iyang gipangutana. But we understand the gospel that every gospel, every narration nga madungog nato sa ebanghelyo naagud ni siya pagtulunan sa atong Dios nun nga kinabuhi. Ug unsa man kaha ang pagtulunan nga atong makuha karon sa atong ebanghelyo nga nadungog karong Domingo ha. Importante karon una sa tanan masabtan nato ang gitawag og karakter sa usa ka bata. Nganumang unsa man ang bata, unsa may kalabutan sa bata sa atong ebanghelyo karon. Nadungog nato nga naglibog sila kung unsay ipakaon sa mga tawo. Gani ningon si Felipe usa sa mga tinunan ni Jesus, dili gyud paigo maskin mo palit pa ta og daghang pagkaon, pero di gyud nakaigo ni ining daghan kaayong mga tawhana. Mao na ningon si Andres na ay bata dinhi, mupaambit siya sa iyang 5 ka pan ug 2 ka isda. O motong gipanalinginan sa Ginoo, nakakaon ang tanan ug naa pagyoy sobra, naa pagyoy salin out from that. That is the first miracle. But beyond that, there is this very important miracle, an ordinary miracle that happened in our gospel today. And what is that? Ang pangutana. Kung moadto ta og Cebu, Santo Niño, or moadto ta pananglitan mag-pilgrimage ta adto ta sa Sibulan, managkot ta San Antonio, or moadto ta og Simala, kay mag-ampo ta dito mohimo tag pilgrimage. Ang pangutana, dili ba nato na andaman kung moadto ta ni anang lugar ha? Dili ba maguna-una ta unsay akong dadon, akong ipliti, magbalon gyud ko kwarta ba o pagkaon para dili ko magutman? Kung atong lantawon ang mga katawhan nga nagsunod-sunod sa atong Ginoong Hesukristo, naagyud sila'y dala nga balon, pero naamay kinaiya nga sigurista. Hadlo ka nga mupagawas sa imuha kay basi unyag mahurot. Hadlo ka nga paambit sa imuha kay basi unyag mawalan ka. Mo gani in the concept of patlak-patlak, no, mingon ta nga madala-dala ra og dish, no, mga pagkaon, makabantay gyud ko ni ana. Ang uban dugay mo pagawas sa pagkaon, hulaton pang naay mo pagawas, usa pa nga iyang idiga ang tanan. And this is what happened in our gospel today, my dear brothers and sisters. The second miracle nga nahitabo niining mga tawhana, mao ang kausaban sa kasing-kasing, kausaban sa panglantaw, gikan sa paghoarding sa ilang pagkaon, gikan sa pagkadalo nga dili hadlok mo paambit, nga nakamata sila, nakaamgo sila, pinaagi sa usa ka bata, character. Out from that boy, atong imaginon, probably he is 7 or 6 or 9 years old, gikan sa iyang dala nga balon, siya iyang gipaambit ang gamay nga naa niya. Ug sa hinay-hinay, nakaamgo ang mga katawhan nga sila po di ay mupaambit sa balon nga naa nila. There was a change of heart. There was a change of perspective. Ang panglantaw sa kinabuhi.
Ug mao kini ang tumong ug tuyo sa atong Ginoong Hesukristo niining atong ebanghelyo karon, nga mausab ang atong panglantaw sa kinabuhi, nga mausab ang atong kinaiya sa kinabuhi, gikan sa panglantaw nato nga atuara, gikan sa panglantaw nato nga mahadlok ta nga makuhaan ta, gikan sa panglantaw nato nga maghording ta to sharing, to giving. Why? Because the reality of life is this: makakaplag lamang kita o tinud-anay nga kahulugan sa kinabuhi kung andam kita muhatag sa atong kaugalingon ngadto sa uban. Mao na sa kanta, walang sinuman ang nabubuhay sa sarili lamang. We are always connected to our family. We are always connected to a particular community. Mahimo lamang makahuluganon ang kinabuhi kung ato kining ipaambit ngadto sa atong isig katawo, ngadto sa atong pamilya, ngadto sa atong komunidad. Busa mga kaigsunan ko diha ni Kristo, na ay tulo ka mga pagtulunan nga atong mapupo karon sa atong ebanghelyo, nga ma-apply nato sa atong Kristohanong kinabuhi ni ining kalibutana. Una, nobody is so poor that he or she has nothing to give, and nobody is so rich that he or she has nothing to receive. Nga sa ato pa, walay pobre nga walay ikahatag, ug walay dato nga wala nanginhanglan. Gipamatud-an kana sa usa ka bata karon sa atong ebanghelyo nga may paambit siya sa unsay naa niya. Iyang giabri ang mga mata sa tawo nga kuyog niya nga kinahanglan gayud mo paambit. The miracle of the multiplication of bread and fish happens because of that one act of generosity of that boy. Walay pobre nga walay ikahatag. Tungod kay diha sa kapobrehon, kung ang atong panglantaw materyal lamang nga butang, buta kita sa lain nga mga bahandi sa kinabuhi. Because there are three important categories sa mga bahandi sa kinabuhi: time, talent, treasure. Kung wala kay, mayon ka pobre ko pader, wala kay ikatag nga kwarta, you have your talent, you have your time, kini mga gasa kini pwede mapaambit ngadto sa atong isig katawo. Ikaduha, it will never be enough until we start to give. Nga sa ato pa mga kaigsunan ko diha ni Kristo, dili gayud kini mapaigo hangtod nga dili nato kini sugdan sa pagpanghatag. Bisan unsa pakadaghan sa atong bahandi, aduna gyapoy mga tawo nga gutumon kun kita magpabilin nga hakog. Apan bisan gamay ra ang naa kanato, walay tawo nga mamatay sa kagutom kun kita manggihatagon. Busa gihagit kita karon nga magsugod sa pagpaambit sa bisan unsa nga makatabang sa mga kabus sa gigutom og nanginhanglan. Og sa katapusan nga pagtulun-an nga atong mapupo, atong hidumduman, you are blessed because you share. Nga sa ato pa, panalanginan ka sa Ginoo kay tungod ikaw manggihatagon. Wala pa'y tawo nga napobre tungod sa iyang pagkamanggihatagon. Nakakita ba mo o tawo nga napobre tungod sa iyang pagkamanggihatagon? Gani ang pagkamanggihatagon mao ang dako nga pagpadayag nga ang usa ka tawo dato.
Kung maingon kang dato ka, mapadayag ka na sa imong pagkamanggihatagon. Kay kung dili ka manggihatagon, nya mingon ka sa imong kaugalingon dato ka, dili day ka dato. Kay mahadlok man ka muhatag. God promises that He will bless those who bless others. Proverbs 19:17 says, "Whoever is kind to the poor, especially to the poor, lends to the Lord, and He will reward them for what they have done." And in Luke chapter 6 verse 38, it says, "Give to others, and God will give to you. Indeed, you will receive a full measure, a generous helping poured into your hands, all that you can hold. Because the measure you use for others is the one that God will use for you." But ipasabot kung unsa ang sukdanan sa imong pagka-generous diha sa imong isig katawo, mausab ka na ang gamiton nga sukdanan sa Dios diha sa paghatag sa mga grasya, panalangin ug bendisyon diha kanimo. And so, my dear brothers and sisters, that is why this Sunday we are being reminded to share, to bless others, and to receive God's blessing. Let us always remember this one. Our life is always meant to be shared to others. Tungod kay walang tao nga nabubuhay sa sarili lamang. The meaning of life springs from our relationship, from giving ourselves to others. Amen. Kitang tanan ningon, nagato kami sa usa ka Dios ang amahan nga magahom sa tanan. Sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Sakristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usab kinaya samahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanato mga tawo gaalang sa atong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo sa Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ug ang iyong gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan og sanak, dungan samahan og sanak, gisimba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Diha sa milagro sa pagpakaon sa 5,000 ka mga tawo, ang atong Ginoo nagpadayag nga ang amahan muhatag sa tanan natong gikinahanglan. Sa atong pagpanaw diha sa kawad-on, magampo kita, manggihatagong Dios, patalinghugi kami. Manggihatagong Dios, patalinghugi kami. Alang sa atong mga magbalantay, atong Santo Papa, ug atong kaobispuhan, nga sila magpadayon sa paghatag kanato og mga mapuslanong pagtulunan, magampo kita sa Ginoo.
Manggihatagong Diyos, patalinghugi kami. Alang kanila nga nakigbisog, batok sa kagutom, nga ang ilang mga buhat sa pagpangluwas o pag-usisa, makapakaon sa mga gigutom, dinhi sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, patalinghugi kami. Alang sa pagsaunog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanang mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawnan ang atong pagtuo o paglaom, isip mga binunyagan, mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, patalinghugi kami. Alang sa sunugoon sa Diyos, Teofilo Pamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, patalinghugi kami. Alang sa mga nangamatay nga atong gihalad karon, nga mahiabot na sila sa walay katapusang panihapon didto sa gingharian sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Diyos, patalinghugi kami. May gugmao nga mahandong nga mong mapagampo si mong katawhan nga nagatigom aron paghalad ug pagdawat sa walay katapusang gasa ang imong anak nga nagapuyog nga gahari hangtod sa kahangturan. Amen. Palingkod isulod nato ang mga paghalad. Mga igsuon, pagampo kamo aron na ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong makamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghan mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo ngana sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay magahom sa tanan. Angay matarong gayod nga mapasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatawo, giuli niya ang pagkamatarong sa tawo. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala ug diya sa iyang pagkabanhaw. Gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinagi sa iyang pagkayab, balik kanimo diya sa himaya. Giablihan niya alang kanamo ang mga gangaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diya silang walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos diring magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iya matinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panyapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang matinun-an ug miingon, dawata kini og Panginoong kabungatanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
paghandom sa kamatayong pagkabanaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nilingpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angyan nga matubang umalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdubi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, nilito among obispo ug sa tanang mga kaparian. Hinumdubi usab ang mga maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-as silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angyan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, giatangan na kanimo magahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gabito ng pag-ampo nga gitudlo kanato sa atong Ginoong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoong imong kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo naging kaso ng mga apostoles,
Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among masala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kaangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Inubanan sa kasing-kasing nga mapasalamaton ug mga mapahiyumon nga mga mata. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag inigsuunay. Peace be with you. Kini mao atong Ginoong Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa tibuok kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang langitnong bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
Mag-ampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagsaulog sa andumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kining gasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa atong orasyo imperata. Pag-ampo alang sa proteksyon kontra COVID-19. Maluluyon ug mapuangoron nga Amahan, ani kami nangalyupo sa imong panabang nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19 nga nakapabalaka ug misakmit sa daghang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dako mong gugma nga ibaya mo ang imong balaang mga kamot pagwagtang sa sakit ug kamatay. Tig-una ang among pagtuo ug paglaom. Nagaampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplagan na ang tambal aron mahunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna pinaagi sa paggiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyoni ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampo sab kami sa mga nag-alagad sa mga masakiton, inubanan sa ilang kahanas ug kaluoy, usab matagan sila sa kahimsog sa panglawas ug unahuna, kalig-on sa ilang panaad ug labaw sa tanan, ipalayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa magisakit nga unta mahibalik na ang ilang kahimsog ug maproteksyonan ang nag-alagad sa mga masakiton ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya nining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan ug pagtabang ni adtong nanginahanglan nga unta pinaagi nining pandemya ang pagpakabana ug paghigugma ngadto sa tagsa-tagsa mauunta ang mugiya padulong sa kausaban ug pagkabalaan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong bugtong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa panagiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Diyos. Ayaw ihikaw kanamo ang among mga pag-ampo o panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon o balaang Birhen Maria. Amen. Maria dalangpanan sa mga masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Nicolas de Tolentino, iampo mo kami. Palihog manglingkod alang sa makadyot nato nga pahibalo. Ang insyay sa sunod Domingo, Agosto 1, anticipated Mass, Zone 19 of BCBP, sa alas 6 sa buntag, Zone 20 og Kisi og Kisi. Alas 8 sa buntag, Zone 21 og Lig og Katikis. Alas 5 sa hapon, Zone 22 og PYC og SFC. Alas 7 sa gabi, Zone 1 og Lectors Group. Lector Group A. Church donation gikan sa Hulyo 18 hangtod 24. Mr. and Mrs. Mingito, 2,000 pesos. Anonymous, 500 pesos. Benny Cabanag, 300 pesos. Ug laing Anonymous, 200 pesos. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. O manalangin kaninyo ang Dios nga magahon sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad natong santos nga misa, dala ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Let us give our clap offering to our Lord Jesus Christ.
family needs your help today. We need your peace and tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen.